karon ang akong ina-preach mo ni karon ang akong ina-share ninyo ang gugma sa Ginoo. Ang gugma sa Ginoo higala grabe kataas o grabe kalawom o grabe kalapad mo na gugma sa Ginoo. Sumatan tay ka siring paturay sultihan ta kahigala. Ang tao nga way Kristus kinabuhi sigurado tuas impierno. Mao na nga ni ako karon maghatag kanimo warning. Maghatag kanimo pagpasabot higala nga duharay destilasyon ang atuan sa usa ka tawo. Mao lamang ang langit ug impierno. The good news is dili gusto sa Ginoo nga ikaw ngadto sa impierno. Dili gusto sa Ginoo nga dunay usa nga mawala kundi ang tanan magbasol. Nganong magbasol man? According to Romans chapter 3 verse 23, for all have sinned and fall short of the glory of God. Ang tanan nakasala ug nahilayo sa imaya sa Dios. Ayaw pagingon higala nga wa kay sala. Kitang tanan makasala, otro pud nga magsusulti makasala, busa higala. Gusto sa Ginoo nga ang tanan magbasol. Dili gusto sa Ginoo nga dunay usa nga mawala. Dili gusto sa Ginoo nga ikaw matugpawak sa kadautan. Dili gusto sa Ginoo nga ikaw maimperno. Kung dili gusto sa Ginoo ang tanan malangit. Kay gusto sa Ginoo nga dunay ang tanan makaangkon og kinabuhi nga walay katapusan. Pero mangutana siguro ka higala unsaon man ako para makaangkon og kinabuhi nga walay katapusan. Higala ang Biblia nagaingon sa 1:3 whosoever believeth in Him should not perish but have an everlasting life. Si bisan kinsa mo salig kaniya tunay kinabuhi nga walay katapusan. Kinsa man ang kaniya kang Jesus higala. Sa Jesus abi ninyo higala nag-antos siya, nagsakripisyo siya. Siya gilansang sa krus na matay o gilubong. Mo na nagsakripisyo para sa imuha higala tugay kitang tanan makasasala. Ayaw mo tuwa tong theory of evolution nagikan kuno tas unggoy, gikan kuno ta sa ape, gikan ta sa unggoy higala mali to siya ang theory. Ang tinuod higala ang atong lulo, ang atong mga kalulalulahan, atong mga kaninunuan gikan ta kang Adan og si Iba. Unya si Adan og si Iba nakasala, mao nga hing-enter ang sala sa kalibutan ug tanan nakapanunod og sala. Busa ang tanan ang Biblia nagaingon ang tanan nakasala ug nahilayo sa himaya sa Dios. Busa ang tanan kinahanglan magbasol. Why perfecto higala dinhi sa kalibutan? Wala bisag usa. There's none righteous no not one. According to Romans 3 verse 10, there's no righteous no not one. Busa kitang tanan kinahanglan magbasol. Ang remedy mga higala-higalaan ko para makaangkon tag kinabuhi nga walay katapusan diha lamang kang Ginoong Hesukristo. Saliga nato ang iyang gibuhat dito sa krus sa Kalbaryo nga siya na nag-antos, nga siya namatay, nga siya gilansang dito. Unya dugo nagbanaw dito. Unya katong dugo mo to'y maglimpyo sa sala sa kalibutan. Ni Padre, ingon pa ni Father, the Lamb of God who takes away the sin of the world. Ang kordero sa Diyos na nagbuwagtang sa sala sa kalibutan. Higala, way lain nga kordero, the Lamb. Si Jesus, sa Jesus lamang. Nagaingon higala ang John 14:6 diya sa pupot-pot mga kahigalaan ko. John 14:6, Jesus is the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Si Jesus mingon, ako ang dalan, ako ang kamatuoran, o ang kinabuhi. Walay makaadto samahan kundi pinaagi ka na po sa Jesus nagingon. Siya lang ang pamaagi higala. According to Acts chapter 4 verse 12, higala there's no other name. Walay langing nga ngalan makasluwas higala sa mga tao kundi si Ginoong Jesus lamang. Dili pod ang imong kwarta. Dili pod ang imong sakyanan. Dili tungod porket nga daghang kag kwarta. Dili pod pasabot nga nindot imo balay daghan imo sakyanan, daghang kag kwarta, makaangkon kag kinabuhi nga walay katapusan. Dili baya. Si Jesus lamang higala. Si Ginoong Jesus lamang ang bukong pamaagi nga dawato nato si Ginoong Jesus higala. Saliga nato si Ginoong Jesus. Kasi nag-ingon ang pulo sa Ginoo, whosoever believeth in Him should not perish but have an everlasting life. Bisan kinsa musalig ka niya doon kinabuhi nga walay katapusan higala. Makaangkon ka o kinabuhi nga walay katapusan. Pinaagi lamang sa pagsalig kang Ginoong Jesus. Ang buktong anak sa Dios. Mo na'y kugma sa Ginoo nga akong ipasabwa kanimo. Now, in response to that love, in reply, ingon pa sa text, reply anang love sa Ginoo, higala.
Kasi tagsa-tagsa ka nato kinahanglan magdesisyon. Di man kumutuo nga kitang tanan anak sa Dios, dili. Di kumutuo. According to John chapter 1 verse 12, hinuon mahindawat, hinuon mahinto, busa gitagaan sila authority or right nga maging anak sa Ginoo. Kadto ra diay mutuo o kadto ra diay mudawat sa Ginoo, mauray tagaan ko authority nga mahimong anak sa Dios. Sa gikaingon ko na higala, kitang tanan makasala. According to Ephesians, we are dead in trespasses. Patay ta tungod sa sala ang atong espiritu. Ibig sabihin, nahimulang ta sa Diyos. Gusto sa Ginoo nga ikaw mo balik. Gusto sa Ginoo nga ikaw ma-reconcile, makigtugtong sa Ginoo. Mo na gikinahanglan sa Diyos ang relasyon. Dili raba ang relihiyon maging makaluwas higala. Kung kay ngano, ang relihiyon naabay gilansang sa krus ng relihiyon. Wala. Kundi sa Jesus lamang ang gilansang dito sa krus. O sa Jesus lang ang pamaagi. According to John chapter 14, John chapter 14 verse 6, I am the way, the truth, and the life. No man cometh into the Father but by me. Higala, sultihan ta ka. Kanang imong kinabuhi, nga imong na-experience karon, kanang natagamtaman imong kinabuhi, hinundungi, hinuwang ranak sa Diyos. Muna gingon hiram sa Diyos ang aking buhay. Sa giingon pa, tunay panahon pa yan nga maupos ang ikong kantina. Tunay yung panahon nga muabot si Mr. Kamatayon, musubot man kag madili, tunay yung kamatayon. Pero the word of God says in Hebrews chapter 9 verse 97, it is appointed unto man once to die, and after that the judgment. Gikatakda na sa katao nga siya mamatay, o kahuman niya pagahukman ikaw higala, mitras samtang buhin pa ikaw. Kung ikaw mamatay na, moingon siguro kag simba ko, dili dyan na mapugang bisa pagpakot sa kag simba ko, umabot dyan na higala. Wa ta makasabot, ako ba'y mauna, ikaw mauna. Pero higala, sultihan ta ka, makadawat kag kinabuhi mo walay katapusan. I assured you, nga ikaw makadawat o kinabuhi mo walay katapusan, pinaagi sa ngalan ni Jesus, pinaagi lamang ni Ginoong Jesus. Kung dawato nato si Ginoong Jesus, kung atong pasudlon sa atong kasing-kasing, unya mag-pray ta. Tabangan mo na akong ampo higala. Mahayag pasayos Ginoo, tugay way makasasala nga makaadtos langit. Higala mo na ang kukma sa Ginoo. Dili gusto sa Ginoo nga dunay usa nga mawala, kundi ang tanan pagpasol. Mao higala nga ni ako karon paghatag nimo warning ug pagpasabot nimo nga si Jesus ang manluluwas, way lain makaluwas, dili ang salapi, dili nimo kaptangan, dili ang kanindot sa imong balay, dili ang imong negosyo, dili imong pagkadurahan, dili ang imong unsa minaan nimo. Sultihan ko kanako, dili baya sa atong pagkabuutan. According to Isaiah, dili baya maayong binuhatan o sa episo higala. Ang atong pagkamatarong susama lamang sa trapo is like our righteousness is like a filthy rags. Mahugaw nga trapo. Bisag unsa nimo kabuutan, dili na siya ikagaranti nga ikaw maluwas, pero resulta na siya sa diha nga imong dawaton si Ginoong Hesus, sa diha nga imong tuuhan si Ginoong Hesus, sa diha nga mahimong kang anak sa Ginoo, giyahan ka paglakaw pagkamatarong. Mo na yung resulta nga ikaw anak sa Dios, maglakaw pagkamatarong. Pero dili malikayan higala, bisag kinsa pa nga mga tao makasala dyan. Busa pinaagi lamang dyan sa grasya, ikaw maluwas, kita maluwas, o pagtuo sa Diyos, pagsalig sa Diyos, pinaagi lamang dyan sa grasya sa Diyos, o pinaagi sa pagsalig nato sa Diyos. Mao nga ni ako karon pag-istorya nimo nga gimahal ka sa Ginoo, o dili gusto nga ikaw may perno, dili gusto sa Diyos nga ikaw maglangoy-langoy sa dagat-dagatang apoy. According to Revelation chapter 20 verse 15, higala, if your name was not found in the book of life, you will be thrown into the lake of fire. Kung ngayon ang Ginoo maluluyon, ang Ginoo mahigugmaon, His mercy is like a flood. Ang iyang gugma, grabe kadako, o ang iyang kaluoy, susama sa baha. Muna'y kinaiya sa Diyos, o dili gusto sa Ginoo, nga may usa nga mawala, kung dili magpasol sa kasalanan. Unya makigalaan ko tabangan tagagampo, mga yun tagpasahilos Ginoo, hangyo ko nato ang Ginoo,
Atong dawaton si Ginoong Hesus. Asa man ka karon, nagtindog man ka, naglingkod man ka, nagtrabaho man ka, namalit man ka, pwede ka nining musunod nining pag-ampo, din mahimo kang anak sa Dios. Otro hunako, John chapter 1 verse 12, hinuon may hindawat, hinuon may tuo, busa gitagaan sila katungod nga maging anak sa Dios. Na gusto sa Ginoo nga doon na kay relasyon ug mahimo kang anak sa Dios. Higala dawato nato si Ginoong Hesus. Pasudlo nato sa atong kasing-kasing. Tuuhan nato siya. O tuo kay makasala kita higala mga ito at pasaylo. Dagod yun sa ispisag sa kadakok sa imong sala. Pasayloon ka. Ikaw ang nagatanaw sa video. Kung asa makakaroon, nagatanaw ikaw. Pagpasol sa imong kasalanan, tuo kay ikaw makasala. Atong pasudlon sa Ginoong Hesus atong kasing-kasing. Dawato nato siya. Ingon nga Ginoo personal nga manluwas. Higala, hangyo nato ang Dios. Nga ilista ka atong pangalan dito sa libros kinabuhi kaysa panahon sa paghukom. Higala. Absuelto ka kung anak ka sa Ginoo, kung doon na kay relasyon ka sa Ginoo. Busa, magbaso tas atong kasalanan. Mga kaigalahan ko, sunod din yung pag-ampo ay mawani mo. Mag-ampo ta, mong kinasing-kasing kayo. Pwede ni mo ni, buhatong sa muna-huna, pwede po ni mo sundon, mga kaigalahan ko. Mag-pray ta. Ginoong Hesus, sunod higana. Ginoong Hesus, karon ako ko ikaw ang ginasaligan, ginatuuhan. O gidawat ko ikaw, ingon nga Ginoo o personal nga manluluwas. Ako pong giilang ang akong kaugalingon nga ako usa ka makasasala. Pasayloa ako Dios sa akong kasalanan gikan sa akong pag-ahimog suhangtod karon. O Ginoo, ikauhaw ko, ikagutom ko ang imong balaang pulong. Hangyoon ta ka o Dios. Ngay listang akong pangalan dito sa libros kinabuhi. Salamat o Diyos sa pagkakataong ito. In Jesus' name, Amen. Ito po, si Pastor Norman Cabig. Siya po ay kasamahan ko na pastor dito sa Baybay City, Leyte. At ang ministry niya ay isa sa ministry niya ay street preaching. Nakaka-bless po na pakinggan na isang nag-iisa lang siya. Actually, ngayon nandito ako, kaya dalawa kami. Palagi siya nag-iisa, nagbabahagi ng salita ng Diyos. Ito po si Pastor Norman Cabig. Pastor, pwedeng magsalita ka tungkol sa sa iyong ministry dito sa Baybay City at saka sa ibang lugar dito sa Leyte. Mga kaibigan ko, isa pong pribilehiyo na bigay ng Diyos sa atin bilang lingkod ng Diyos at pinagkatiwala niya sa akin sa ministeryo na ito as a son of God na magbabahagi kahit parang ang resulta ay parang kahit, kasi mga tao palakad-lakad lang, pero alam kong sinasabi ng Diyos that your labor is not in vain. So hindi magiging walang kabuluhan ang salita ng Diyos sapagkat ito po ay buhay. Amen. Sabi ng Hebrews 4:12. Sa Cebuano lang gagamitin ko. Sige. Kaya ang pulong sa Dios buhi nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duay sulab, mudulot kini sa kinauyukan. So, Quick and powerful. yes, quick and powerful ang word of God. Pusa dahil diyan, so ito yung pinaniwalaan ko na hindi magiging vain, magiging walang kabuluhan. Kahit maraming hindi nakikinig, Pastor, Yes. meron talagang dyan, Yes. natatablan. Amen. Oo. Sa salita ng Diyos. So, thank you so much. God bless you. Mabuhay. Amen. This is Wanil TV. Okay, salamat, Pastor. Yes, Norman, you're welcome. ito, You're welcome. Ito po yung next upload natin sa Wanil TV. Wow. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Wanil TV. Praise God. Purihin ang Panginoon. Thank you sa channel mo, Pastor Nel. God bless. God bless. Amen.